Straight to the Ato sa point. nagtiwason may galapulos man ni kalsada ning problema haron. Unsa man ni? I-confirm ni sa Lapu-Lapu City Government nga doon na sila ilang empleyado nga nakakita og road rage. Diha gyapon sa kalsada. Be ato ko nang i-play ko ni dong be. Unsa man ni hitabo adi ay, no? Okay, sige gamay lang ko no. Unsa man ni siya kay traffic man kay ni. Audio daw, audio sige sige. Ano man ni siya? Kalsada gyapon ni ha? So nagmotor, nya unsa man ni ano? Uy, sumbagay mahinos kalsada. Wala. Sumbagay. Ka mga init o mga oo ni mga tao ron. Aha. Wala, unsa kasakto. Nagmotor ni, okay. Nado na si Angkas. Oh. Naman ang pulis. Ninggukol ba yung si Kuano? Si Bat siya. Batangi ko no gamayng kuan circle dong. O sa to parehas sa nagmotor. Ikumpirmahan ni kagamhanan sa dagwan sa Lapu-Lapu nga usa ka empleyado sa City Hall ang nalambigit sa insidente sa road rage nga nahitabo sa may barangay Basak. Ning Lapu-Lapu mga higala Basak ka Lapu-Lapu City. Diha sa ang maong empleyado misumbalik human mabanggaan ang iyang motor di ay. Nabanggaan niyang motor ug mituyok aron malikayan ang responsibilidad. Apan iyang gisundan hangtod sa barangay hall diin siya gibunalan og butang nga gituho ang putaw. Oho. Matud pa sa ilang city administrator nga nailana ang maong empleyado apan wa pa kini gihinganlan nila. Samtang naghulat pa sila sa formal nga reklamo batok ining maong empleyado. Sa usa ka pamahayag mipasalig ginoon si Mayor Chan ngayang imbestigahon ang nahitabong insidente ug mapatuman og hustisya kung mapatud-an ang sayop sa maong empleyado. Nas kasada gyapon ni. Oh. Kini oh. So naa ang iyang kuan. Ihunong sa unahan nasa iyang angkas. Okay. Hinaog sa motor. Unya nakitag sumbagay na dayon. Oh. Sumurag upat na nanay mo nang apil-apil ng ilang mga angkas pod. Pagka mga rasa og dugo ni mga higala. Sakto. Oh. So empleyado sa City Hall ni maklaro man ni sa kwan. Ang plate number maklaro man ni. Ninggukol ba yung si Kuano? Si Bat siya. Mo ning hitabo mahigala dito sa Lapu-Lapu ni. Naututa nga kuan kay naman ni empleyado man nimo dai diha sa Lapu-Lapu Mayor Ahon Chan. Ilhana din ha o nya dayon disiplina sana kay ngano man ang nakita man nag-away sa kasada. Nailhan ako no pero orang sa alangan le. O sige, kamong pabuto na kung sa inyong aksyon sa dana.